Mayong gabi sa Cebu City Carbon, mga kaigsunan. Nya adunay pultihon nga the enemies of the Catholic Church are not outside the church but within the church. Nasa to pa ang kaaway sa Iglesia Katolika Romana dili lang sa gawas mga all non-Catholic churches kundi nasud sa Iglesia Katolika Romana. Nya karon may tungod dining daghang mga death penalty, mga abortion uban pa, kadayad literal o kining controversial yun nasa Danau City ni Reverend Father Dennis Boltron. May tungod yung TikTok nga sa ito'y title na brad, ting-ting nga Chinese song ba, TikTok. So may kasultin mo brad, Adam Amper, chapter president sa Cebu nga kini may bining gibuhat sa pare nga sud sa simbahan ay mga daghang tao santos nga misa nga nisayaw. So may kasultin mo ini. Depende ko na sa purpose sa pare, hindi mo niya na. If that particular purpose is just only a presentation, aron paghatag o more concrete example sa iyahang during sa Mass, then there is no violation on the canon with regards to the Holy Mass. Nagana sa akong gitanaw, ang pare naghimo niya na is just only trying to present sa iyang i-share nito sa katawhan. There is no violation. Unless otherwise, during sa iyang homily, naghimo siya sa homily, kaya lagi na sa kanon nga diya sa homily, focus ka sa imong preaching. Base yun sa gospel. Hindi na siya sayaw. Pero as I have observed, kanang naita ko kasi before the final blessing, hihimo na sa pare. Not within sa homily. So nobody will say that. Salamat kay Brad Adam sa imong pagpambit may tungod sa isyu nga na trending ni komentaryo ni Attorney Rupil Banyok sa DYHP. Yang programa nga nakatatak sa subos nga satanic kuno nga buhat sa pare. Pero di ta mo kung sa dayon nga satanic. Oh, di iyang komentaryo nga dili siya uyon sa satanic ang gibuhat sa pare. So munang usa sa punto nga tungod sa kalibutanong butanggon nga worldly matters, earthly desire. Daghang mga sira nga babae nga TikTok may tungod ini niya basig nga bad influence ba kay kadon to sa sud sa sibahan kay balaan ko ng templo. Salmo 14 Salmo Agiudos nasa 2:20 o Salmo 11:14 nga 14:11 nga balaan ang Dios na sa templo nga nagpuyo niya inang worship way sayaw uban pa kay kuan nga so tungod gimikan sa tingali sa Vatican nga gikuan nga kinahanglan nga sikto kay ang kuan pero ang simbahan adunam kay kuan Brad Adam kanang ining improvement ba. Pero sa akong na kita sa imong gi-share ba dili it is not really a Catholic kung nag-post tingali niya na as I observe SSPX kaya naman iya gyud klaro dito nga this is the fruit of Vatican II. That means to say wa siya pagtuo sa Vatican II. Therefore he is not a Catholic nor nominal Catholic. He is SSPX. That is excommunicated Catholic from Catholic. Sakto rin mo Brad Adam kay nainkwentro pa nako na kay ang ilang kanang valid nga misa Latin language sa gyud ang Holy Mass. Kay kun di ka maglinatin Latin Mass may gamiton words invalido ang misa. So mo na sila nga itawag ko na sila og kulto. Oh, mo na sa kuan. CFD nga kulto ang gusto lang CFD sa Catholic Defenders niya. Narapay mga dagang CFD nga nagbarog gadayad literal unya SSBX sa duble na ni Brad Adam. Sa may kasulti mo Brother Chiquio ni. Gadayad literal sayop na daan nya Latin mas bagyoy panon. Sa may kasulti Brother Chiquio. Samot na. Ha? Ano yan? Samot na. Kung ato balihon ni Tomas. Ha? Tomas. Samot ba? Samot. Wala diya nga. Magbantay kita sa atong mga liho. Magbantay kita sa atong mga liho. Labi na yun. Kung magalagad ta sa ino. Hindi sa ka ato yung aninawang pagayo. Kung kining atong gusto ba yun?
kining atong kini pag-alagad. Gusto ba gyud? Gusto ba gyud ang Kita atong naman si Mo na- mga amigo ba no? Mana nga Brad iway di karang uban nga na punan pa punan pa nga kanang mga gadayad literal sila. Isigod ka. Ano diha nga di maayo nga atong pakitaan og Ginoo pag makapasubo niya ba. Lain man na lisod kayo makita ang tagpaagi nga may muot siya nga niya kanang mga buhata may muot ang relato gibuhat sa pari gani kay kanang pagsayaw na man ay mabasa sa Biblia nga daygon atong Ginoo pinagis pagsayaw o pagkanta nya kana day kung sayaw day kung sayaw day ila day na satanik dili na satanik we pakita ko na kung ama kay satanik kay nga ingon ta nga satanik na nga buhat gibuhat na siya wa may pakita ko na kung Biblia day nga ayaw nagsayaw nga nagkuhan sa Ginoo nag-alaga wa oy Ang yawa di mo na makita jud. ha Di mo na makita o si nya Brito. ano kaingon man sila ngayon nga ayawan o ng buhat Mo na Hindi di. mo na makita. Ano nga, ila-ila rin ang desisyon ba? Eh, tungod lagi kay, ang nagtuo sila nga, ang tanag yung kanang kuhan sa misa, kinahanglan salim yung kayo, mo na diha nga, doon na kay buhat ang pari nga murag, malahi. Makaingon din sa satanik, kay lahi naman ang iyang gimo. Di. Pero, na may mabasa sa Biblia, patay ta, lipay-lipay ta, maglipay-lipay ta, tubangan sa Ginoo. Dahil ko na to, pinaagi sa kanta, mga sayaw. Naman, kana ng mga charismatic, kung saan naam na sila nag-alagad. Gawas og naghubo to jikyo. Gawas po So sa simbahan. Yan, nagkuhan. Gusto pa naman ganito niya. Ayan, nagkuhan. Huwag may gibuhat nga di maayo. Di na maayo kung musayaw ta. O na diha nga. Dipindi. Kung sa panahon nga magwali siya, ang tumuog tuyo sa pagwali, ang kadto mga atong ebanghelyo, mo man ay atong hatagag pagtagad sa atong pagwali. Pero sa panahon na unya nga mo na sila presentasyon nga giandam nga dungan kay tanan kana sa dili pa mo ending ba wapay kanang mo manguros ba kanang katapusang panalangin ba analanginan ta aron dili mo lakaw dayong tao kay kung ilang buhaton ni kahuman ang lakaw naman to Bro, unya karon pa kung dili panalangin to dam. oh Kung sa sod sa ebanghelyo, di sa mayo. dito maayo Ha? so sa ebanghelyo Oh. pero focus mo to Oh, tinuod no. focus mo kasi ebanghelyo dagat to kay apit naman to ending simple kay to ato sa ebanghelyo Bet ato sang susihon si Ator Robert Banyo paminahon to kusab. Naam na yung video sa susihon sa ana Oo, dili ta mo tamuhukom. hukom nga kadto dapit ko sa ang gadayad literal. aw mo lagi ni sumusot lagi ha musamot na unsa to ni ko abalik sa Latin Nay mga safety sa Mindanao nga SSPX niya gadayad literal. mo lagi Kita ko na lang tong ginis plaza ni Evidencia ko. SSPX mo to. SSPX Si RGC no. SSPX ang lantugi sila ni Jan Juna. oh Kita ka? Kita ka Jikyo? Kato pa dai nya gadayad literal ko na. Nya SSPX wa. O doble. ito pa bitaw ko na tumas Ha? na pa samot na siya tumas mo na Nya diha na may message si Danny Kugta si Brad Adam. Iway de ingna inyo presidente si nga makigdebate siya niya. So napay mga dili na ko basahang uban. Yang say counter explain ni Brad Adam. So, dibatihan. Oh. Say tima ko no. So, itima. Kay sa man na kuan wani mo say tungod sa ingan lang siya og dili si FB tingali mo ni sa kuan pero sakto man sad kay authority na kay labi na si Chong perting siktuha ang adunay orientation o assessment. Ang punta prinsesa kani akong mutan ng Chong San Fernando dili kini connected nga si FB ni dia sa librosade sila ano man na may orientation o assessment mato ba ni Chong secretary siya secretary oh siya dagatan og programa dia sa Sibli Cebu matag Huibis pa na Jikyo. Oh, so niya tugot presidente. So muna yung sa ika kuan mo ni Brad Dani. Gusto siya ma-safety. Apil siya sa mga seminar. Oh. Para siya. Oh. Because seminar, that is part
and parcel of our bylaws and Oh. so without Atin Bible study. yeah, without completion of 20 topics. Sukol ka sa Adam mo na ano? Na debate sa Nah. So, di ni man. So, marto jikyo nya, kuan man kanang New Year, kuan man no? Year na karon. Oh. Karon sunod. Kuan Sunod Domingo. Oh, Mary is truly the mother of God, obligasyon na siya. Sato pa obligasyon, Chutukos. Tiyotokos. O sato pa samar ng Domingo, December 25, gahapon, o ining December 8, Immaculada Concepcion. So di ginon to mahagdom ang mga Katoliko membro Brad Adam kay gumikan sa kuan na laig view ba ang membros Katoliko 90% gud ignorant Katolik. Nya kung pare ngini masipyat nga silang pananaw matubang mo Senior CG 90% mangluod ang mga Katoliko. So mo nang ang pinganan sa ang mga kanang mga alagad sa Dios wa hid kay malain lang sabot. Di ba Brad? Katoliko ka? Mayo na imong gibuhat. Ano mo nga defender ni sa kuan? Ya, Sans, John Paul Tiro nakipangutana? Pambit? Pwede ra ba na, brad? Pwede, dito mo itong Pasko, dawat ang pinaskuhan. Ha. Daghan lagi ni sopa ka na, okay ra ba na? Jadi ita mo itong Pasko, pero mo dawat ang pinaskuhan. Kana mga laing reliyon nga trabantes kompanya nas gobyerno. Di mo sila matuo na pero nakadawat sila kahat kay tagaan man. Kay murag protocol kuan na balaod na nila Brad Adam nga aduna na pinaskuhan o 13 months o sana. Lain na pinaskuhan ikaw ang manager mo na bangko gyud. So sana sa punto nga pero kung manaway sa laing reliyon may kuan sad manaway sa Katoliko nga di sila motuog December 25 na taos Kristo ila siya ng special rights prerogative. Pero ang balang kasulatan ng mga standard nga libro nagpahayag nga kuang yun kanang correct ang sakto ang panudlo sa simbahan historically correct kay nasa world religion no understand beliefs nga si Kristo na taon December 12 gisilbrit. Our Catholic Faith Manual of Religion si Bishop Poro December 12 the Nativity. From Biblia masabot lang kung litra-litra ba din sikyo December 25 uno Makabeo 4:59 Kislev 25 unya unsa man na ang babae nga mabuntis sikyo suma sa balaod galasya ko 9 months sumira mo tong imong style nga December 25 ipaatras 9 months siya pon oh suma na isa sa kuan nya I-focus mo. oh sige dire kana nindot mo Focus. Brad Danny Tugdas Focus. dire hayag di ena bahayang ako na oh Musawan. oh kini in book for si ko ni basa lang Musawan din. oh sige Ang Simbahan Katoliko, Brother AYD, wala nagtumutumo sa pagdeklara sa Disyembre 25 na tawhan sa Panginoon sa Kristo. Ang ipakita nimo sa libro, with our fathers The Early Fathers, Volume 1, 163. oh Saan na to? oh sige In Book 4, Chapter 23, it is stated that Christ was born on Wednesday, December 25th, in the 42nd year of the reign of Augustus, who ruled from 30 BC to 14 Anno Domini. Gikan sa the faith of the early fathers. Sa to pa, Cardinal Gibbons na testimony William na ni sa mga early fathers na nakaibaw sa kalihukan sa early century of Christianity. pero ang Catechism of the Catholic Church Brad Adam Amper sa 526 527 niyo mo dito Christmas mystery sa to bali ni matugkad gid misteryo niya wa mag-mention nito og December 25 Anong Christmas mystery? Tungod kay Diyos nagpagkatao, Diyos ya, tungod pagkatao, that's the mystery. oh bitaw Dili kay December, dili kay misteryo kay wa diha. tungkol sa numero buwan oh adin no mo tay doktrina gyud Ano doktrina? Ngano nagpagkatao man gyud ang Ginoo nga omnipotent man siya, pwede naman siya mamilok kunya maluwas ang katawan. Pero gikuan ang Brother Jeff nga iya nagipaambit dinhi nga. Tungod kay way pasaylo nga dili pinaaga pagasan og dugo sumala sa Hebrewanon kapitulo 9 versikulo 22. sa to pa namatay gyud ay
Brother Adam, ang Diyos eh. Matay sa iyong tuhanon. Ah, to. Pedro, unang Pedro, kapitulo 2. Tres. Unang Pedro, kapitulo 3. Ah, dos, ah. Na sa pagkatao hanon sa itong Diyos Kristo, siya namatay. Klaro po na, klaro po na sa itong Diyos Kristo, kung ano nyo kining templo, kasi katulog ka niya, kabangon ng kining. Napilay na sa iyang lawas, Oh. para sa Sanoan, kapitulo 2, versikulo 19, nato sa 23. Oh. Wala nga, early fathers, brother, friends, of course, nagtukan. Kanang na may gadayad gisgutan na, gad kanatay. Kanang ada dia. Nindot yung gaday. So nindot yung libro ni Brother Adam, si President. Kuan, dili na daog gus debate Brad di Sikugtas kay mantabang mo Senior CJ. Mga matay na mo si debate ni magdaog. Usaray makapalangit Brad di Sikugtas. Unsa man ibaw ka ba? Ijibol na sayo na ni. Brad Ilyong impi aris punay. Brad Iman pinadaog si Brad Bear. Walay salang mortal mo ni makapalangit. Walay salang mortal. Basahan ako. Oh. Tutok sa Oh, siya. Tutok sa nato. Oh, kana. Oh, hayag ngayon. Dili ngayon to. Yung page na. 3 ito. Rito. Anak, sige. Basahan na. Oh. Christ therefore, having suffered, not in his Godhead, Oh. but for us in the flesh. Oh. Ako pa na i-underscore na. Parte ninduta dai. Christ therefore, Oh. having suffered, not in his Godhead, but for us in the flesh. Parte karuha. Anya, mingo. Kisa insulti. The faith of the early Dapat fathers. early fathers. So, sa mga church fathers gadepting mga church fathers sa Iglesia Katolika Romana nagtugaan nga pagkatao lamang sa fundamentals of the Catholic dogma, laro siya page 150. Catechism of the Catholic number 607. Kamo mga gadayad literal, supak sa dogma, sayo pang inyong baruganan yung mga sifre, gadayad literal. Unya, Mars Ahok, God cannot die, ijibol. Unya sa baruganan. Unya, ikaw Jiki, unsa may mga sulti ini mga kining dagko ng librong Brad Adam, standard nga libro. Unya, sa may mikakuha na. Basa na maging libro Adam. Oh. Laro tilaw kay tanan. Aday? Nga ang Diyos sa iyang tawhan no nga gyud kiniya namatay. Nya saan pa maging nato nganong magisod-isod pa magita ato pa maging paagi explicar dugay kay explicar nya dugay kay explicar na God died nya God died literal nya ni kahuman ra ba og kanang pasapot wa makasapot ang giistoryahan nya mao na diha bisag paminawan pa maglisod ug ano Digo kira mo kasagaran sa gadayad literal Jiki, di maminaw sa misyon nato uni Bradshaw English. Hadlok madawa. kita kay nga nagtuon kita nagtuon di magita kasabot na ng way tuon mao na diha nga maglisod gyud og tuo ang tao anang ilang kuan mga termino pa nga murag kanang gilipat-lipat tas mga termino ba divine nature divine person human nature nagana kayo ng Motor sakton. Wala mo ka helmet. Oh nya sige. Sige. Dungan do taxi. Sa kung saan pa ko nila di jugum to ana kanang God died literal pero doon na pa'y panahon. Vin Diesel, sister. Dako pa kayong panahon. God bless. Ato no. Dako pa kayong panahon. Samtang buhay pa ta. Ako na pa magyutag sa Kristo. GPT. Mao na nga maginahinay na ta. Maginahinay ta samtang doon na pa'y panahon sa pag-correction sa atong mga Nya 2023 naman. Hapit na gid Brother Jiki. hapit na gyud ato sa 2023, Mary is truly the Mother of God, January 1. Sa ato pa, doon natin changes kausaban. Balik-balik sa Iglesia Katolika Romana, kini maong Pasko, Holy Week, uban pa, o December, para paglikon sa itong pagtuo. Ako kay kalipay sa Ginoo kung ang sa katao mubalik ngadto niya. Mao na nga dili na to siya masumpon mga kaigsunan. Dili na to masumpon. Dili ta niya tagpaagi na ang Dios dili mahimuot. Kinahanglan mangita tagpaagi nga makapahimuot sa Dios. Oh. Mao na nga usa sa dili makapahimuot sa Dios. Itong atong ilhon nga siya namatay. Sakto, tayo yawa depender ng Mao na mundo na. usa ka angay na to. Irehis mga ang Diyos, dili mamatay. Bungo sila. Irihis ang Diyos? Oh. Ang Diyos na irihis. Karam, di, marehis ang mga si Katoliko manudlo nga, dili mamatay ang Diyos. Matay na siya. Mao na diha.
mo na nga intras napahigayon ginahinay na ta kung ano na tong maayo kung ay kini atong gibuhat nga Sino Roberto? Gingna ka, Roberto ba? Ingon ta nga ang Diyos namatay, unya yawa wa mamatay. Mana unsa may una ninyo ana? Maayo ka na. Uy, kumpara na to ang Diyos ug ang yawa. Mas maayo pag inyong pagitagpagi ang yawa namatay. Mao na nindot kayo. Ang Diyos may muot pa na kung muingon mo nga ang yawa namatay. Mao na ayaw lang na ina ang Diyos taon nga ingon ninyo ang Diyos namatay. Uy, pait kis tanan. Di na magapahimuot sa Diyos. Ha? Para yun ako, ang Diyos di yun na mahimuot kung muingon mo na siya namatay. Itag pagi. Okay mo Joel mayo. Bakiran. Okay mo mayo. Rogelio Commander Francis Gurino ko. Makong mga Ya makakita lagi mo ang yawa na matay. Kana ingna rin ang Diyos na ang kana ang yawa na matay. Gani kugtas ang hagit nimo. Ha? Diga. Yan sa mensahe mo gani kugtas. Akin na lang. Dali ko tas ako mensahe nimo. Hapit naman ko hapit naman paguntuig. Inalang ato nang usbon ang doon natin mga kasaypanan nga nahimo. Kung doon na kung doon ay mga kasaypanan nga nahimo, kita rin nahibaw sa atong kaugalingon, kita rin nahibaw kung nakasama tagwa. Pero dili unta makakita ngadto sa atong isigataw nga nakasama sa igwa. Kaya nga no, wa unta magsunod-sunod sa tao. Pero kita rin nahibaw sa atong sala nga nahimo. Mao na kita ramay nahibaw sa atong kaugalingon nakasama tagwayo. Doon na kay gusto na atong pagi na ang simbahan, na ang mga kaparian, atong ikumpisa ang atong mga gituhuan nato na dili maayo. Kaya salamat. Maayong gabi kaning tanan. Salamat ni Brother Jikyo si Rogelio Comanero, Gurino ko si Sipto Pila Parado God kanatay. Unya God bless us. Unya Happy New Year advance year 2023.